Muna, atong so ayan ang sun ha. Ay, sorry. Igo day. Ano ang sun, Sam? Awa. Tonight. Awa. O, night diha. 90. Tanawa. Tanawa, kung dili ka maigo sa light, ngit-ngit ka. Awa mo na, ngit. Hayag ila Lolo John o Uncle Lolo Rami. Ang Philippines, ngit-ngit. So, muna. Oh, muna gamit anang kuan. Globe. Oh, tanawang country oh. Ayaw, maguba lagi. Nakusugi mo tuyok. Huy. Nakusugi mo tuyok. Awa. Tawa il. Ayaw, Miguel. Maguba ni. Hala. Okay.